Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ah, basin o nakapipaliton o hapit sa dili pa ka mo uli. Kay muuna lang ko nimo, miss. Nganong ipamugos man na nimo siya nako, sir. Nga bisan unsaon ikaw magi akong gusto. Mas ganahan man gyud ko nimo. Miss, daplin, kay may motor nga namidpid. Okay ra ka, miss? Sorry ha, nga kalitikang gibir ha. Ay, salamat kaayo nimo, Sir Franz. Kuno pa ko nimo bitara, masagiran gyud ko atong motor nga namitpid. Salamat gyud kaayo nimo, Sir Franz. Blessing gyud ka nako, Sir Franz. Kay kun wa pa ta magkauban sa pagpauli no. Tingali, na-disgrasya na ko tungod atong motor. Ingon ka nga, nagdali ka aron makauli kay naa ka pay buhaton. Mi sabay pa magkag-sakay nako sa jeep. Pwede raman mo kang nagmotor o nagtaksi. May different lagi ka sa akong gisulti. Ha? Kuan, kining, kuan, may buhaton ka pa man god. Nalangay na hinuon ka. Okay raman, good. Kaya ra na ako nga akong buhaton. Gawas nga nagpasalamat ko nimo. Gisabayan tasap ka. Kaya ra makasiguro ko nga okay ra ka. Lain ba yung pamati nimo dito sa trabahoan kaniya? Okay naman god. Sige, ingon nga okay. Nagpa-check up pa man gani ka dito sa clinic? Pero okay naman ko, matod pa sa doktor. Kay naagib ko nu'y instances nga ingon ni Anto ang atong bation due to stress. Labi na sa work o... O sa dagang gilwana-una? Maghuna-huna ba ka na ako usahay, Sir Franz? Ha? Kinigit si Miss Rian. Bisan, unsaon na gyud ako siya pasabot nga may kabilinggan ako. O nga, adton lang unta siya sa lain nga may kagawasan. Adto ni sintro ang iyang atensyon. Bisan, dito na lang unta ni Jake. Di gyud mamati. Ari hinuon ang focus nako. Kini sa akong gipati karon. Wa naman tuod tong akong gipamati kaganiha, pero sa akong kinahilagman, na-feel nako ang kapalaka. Kapalaka ngadto sa amoa, sa akong pamilya. Unsa magyud ka ni? Unsay buot ipasabot ini? Pulos mo ko dili makontak ang cellphone ni Decorin ug ang number ni Dudot ug Miles. Karon nagabot ako sa bahay. Balikon ko sila kontak. Kay dili gyud ko mahimutang ni dili na ko sila kasulti. Kay murag lain gyud ni. Murag lain gyud ni. Hapit na gid mangit-ngit kaya wa pa gyud si Mama Corina. Ambat aning mama, oy. O para pati sudan. Aton lang natos lola ko yan na. Kay gutom na rab ako. Gi. Ato Miles. Suway kingon nga magmiswa na lang to. Subakan lang tinapa. Alam ni Daog na. Sige, may pa. Sige, ako ato na. Kay gutom nagjud kuya. Naglangay-langay lang jud ka na ako, apyot. Hapon na, Hapit na mong ngit-ngit. Naibong na to ang mga bata kung nanang wapa ko mauli.
Ako mo rin nagalangay-langay. Ha? Ikaw ba nagalangay kung sakay ng tura-tura kay gahulat? Andam na kong daan kaniyang bularga ko ay nagbabot kanya. Ihatod ti ka, pero nagarugay-dugay ka man kay interview pa man ka interview pa man ka na ako. Katapusan na lang to na akong ato sa tindahan sa imong amo nga si Greggy, ha? Di na gyud ko mo balik pa dito. Tungod sa inyong pagsabotahin ako. Wala ko rin, problema na ako ko rin na. Okay, nagyo ko. Igor, mo ko nagito, man, kisugo ni Dong Greggy na ako ka. At ay mano, kag mangumpra dito sa tindahan. Uy! Kunya, ipahatod po ka. Maulog yun ay ako yun. Wala mo lagi kang tingog niya. Ambot ni mo. Timsik ka lang. Bitaw ko rin ano. Alam ko, kusuko na ako good. Kaya wala ko kung nautang gibuhat ni mo. Gawas nga, gipatabang lang kung Dong Greggy ni mo. Mas pabor pag kunin ni mo, oy. Hilom, naglagot ko, ha? Kay nay, oh, ngit-ngit na. Kay maingan bago dili. Ngayon bago ko nga dili. Ngit-ngit. Sus, kapilusupo, yun ni mo. Uy, agoy! Ulo! Ano? Kalit mo ni kaplat, oy! Uy, apyat! Natunog mo ni ligira, uy! Ihiw na ng motor, apyot, kaya nagutol-utol naman eh, madisgrasya, itawag na! Mingon, bitaw ko! Stop! Mingonong na! Stop! Stop! Saan naman nga na-flat naman yung motor ni mo? Baluaw ni, oy! Si Palo, ambot ka diha ron, gagabiin na ra ba? May lang mga time ning tag na tricycle nga bakante nga muagi. Kasagaran ra ba puno-puno sa pasahero? Aw, magtaplod ka! Musakay ka atop! Yabag ka? Uy! Hala! Na may hayag ka nagapadulong, day! Basig tricycle na nga bakante yung makasakay ka! Tricycle ba day na nga duha man ay suga sa atubangan? Wala na. Dong Greggy na di. Siya na yun eh. Humatikaan kini karon. Dili gyapon makontak ang ilang cellphone ni Corina. Dudot og Miles. Unsaon ko man ini? Di ko mahimutang ini kun wa ko'y ikasulti bisan hain nila. Lain gining ako kipati. Napalakak yu ko. Nahadlok yu ko. Uy, hala! Gihunungan man kita. Basig pasakyon kita. Nabuang ka? Nga maayo mag-tricycle pasahero ana? Nga auto man ang hanggawa ka? Katagaan lagi kang hanggaw ko Corina. Kaya garaig yung ko apyot, ha? Gusto ka maglagot ko? Kaya wala ka pa na maglagot. Naunsa man ang sakyanan na. Uy, nga naaman ahunong sa tungtungod. Suwawa. Sulaw, bitaw ka ayos ha. Pagkasulawa, uy. Kinsam ka nga sulaw kayo yung suga, ipatubang ka na ito, uy. So, may problema, Piot. Uy! Hala! Hala! Askal timing nga, oy! Dok! Ikaw na ni Dong Greggy! Murag batunok, ang ligid ng tura-tura, dong, naplatan, me! Uy! Naplatan, parehas akong ilong nga nagaplat, dong! Ay, ikaw na ipalihaw kong hatong ni Corina sa iladong, me! Kay, mangit akong asa na akong magpatapak ng ligid, oy! Unsa? Nabuang ka, apyot? Ay, ito. Oh, ibalhin ang karga ni Corina, Piot. Kaya ako nalay hato ni. Di ko musugot. Maghuwat ra kog naay maagi nga tricycle nga akong masakyan pa ingon sa amo. Oh, kung dili ka Corina, i-discarga ko na yung mga kinumpra na mo, ha? Kung pag-atang lang kong tricycle din kay mangita po asa ko magpatapak ng ligira. Oy, kaahak ba ni? Ayaw na lang ko palabian ang garbo ni mo, Corin. Gusto lang ganito makatabang Basta niya. dili. Di ko magpahatod nimo. At i-discarga na ko ng mga kinumpra ni mo Corina, ha? Kay magpatapak ko ng ligid, oy! Ayaw ko biyai, apyot, ha? Mga buang mo. Hindi ko gisabotahe. Siya sa butay. Ayaw na lang pagpakaroon ingnon pa, Greggy. Klaro ka ayo. Isumbong ko ikaw ni Francine ng imong gibuhat ako.
isumbong ta mo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!